makahukom ba ang inyong kapitan kung kinsay nidaog o kinsay pilde atol sa husay sa barangay? Pwede ba na? Ang tubag dili, kay suma pa sa Section 407 sa Local Government Code of 1991 ug duna gani mga kahasol, kalibog o pangutana sa balaod, ang inyong kapitan or ang mga membro sa lupong tagapamayapa nga ang chairman mao ang kapitan, mangonsulta ngadto sa legal officer sa syudad, sa munisipyo o sa probinsya o dili ba sa fiskal aron kahatagan og katinawan ang balaod nga ma-apply samtang gihusay ang partido ngadto sa lupon. Ang unagong tuyo nganong gihusay ang partido ngadto sa lupong tagapamayapa aron magkasinabot for settlement. Ikaduha, para ma-comply ang gitawag og condition precedent sa dili pa i-file ang kaso ngadto sa korte.